Ngayong hapon kaninyong tanan karon nga adlaw nga atong gipaabot na mahimamat nato ang usa sa pinakagwapa, kugihan ug buutan nga negosyante diri sa Buluon. Siya si Mary Jane Pentazal. Ate Mary Jane Pentazal. Hello, maayong hapon. So before ko mo adto sa akong pangutana te, kinsa ni si Ate Mary Jane Pentazal sa panahon nga wala pa kagasugod og negosyo? Usa ka housewife ra gyud dayon naami sa bukid nagpuyo. Dayon kato nga time is naka-decide ko nga magnegosyo diri sa lungsod. Ate Mary Jane, exact ani nga ganang negosyo, unsa pay laing negosyo ang imong gitukod? Ngun ari ra gihapon, same ra gihapon, pero dito sa amo sa Pikas Mercado. Same ra gihapon ang iyang gitukod nga negosyo sa pikas nga merkado. Asa pud nga merkado hati? Night market dara sa Pikas. Lunes o Martes ra na siya. Pila sad ang imong anak that time nga nagsugod kag negosyo te? Isa pa, si Sara pa. Usa pa imong anak. Antel karon. Tulo na sila. Antel lang karon. Pinaagi ana sa imong kuan. Sa pagpamaligya. Sa pamaligya ra gyud. Sa imong anak nakahuman sila og pag-eskwela? Kaloy sa Ginoo na nakoy college karon. Si Sara second year na. Tungod lang na sa amo ang negosyo nga utanon. Kani siya. Except sa imong anak, napod ba kay mga pag-umangkon nga gipa-eskwela? Wala. Pero sa Mindanao is na ako'y mga kaliwat dito nga makatabang ra gihapon ko. Ang akong unang pangutana natin mao ang kinsa ang nag-motivate nimo nga magnegosyo or nganong na-motivate ka magnegosyo? Ako ra gyud naka-decide ko nga magnegosyo kay sa bukid perti ka pait didto. Dayon wala magdako ang mga bata nga di ako ka siguro makapa-eskwela ba ko. Then mo to nga time nga nakaana ko nga magnegosyo ko para sa ilang kaugmaon. Oo, nakita ko ba na ako nga kapayat kay ang bukid din no kay kanang first katong pag-pandemic day, first time na ko nilaag, nakaana ko ba nga, ala, ninduta makakakuan sila ba makamotivate ka gani kay pinaagi sa ilang kanang panguma, nakakuan sila kanang nakatukod sila kanang mga simentadong balay nya nindot kayo, di ba? Nindot kita ang bukid. So sa imong unang negosyo, pila di ang imong kapital? 5,000 ra gyud. Ato nga time kay dili man pud mahal kay sa una. Dayon. Hantod na taas hantod karon mga almost 50 na siguro. Sa imong kapital, unsay sekreto ang para mo lambo? Para mulambo ang pag kuan lang jud siya kanang kinahanglan nga tanan imuha ra gid siyang i-control ang paggamit nimo sa kwarta, kinahanglan dili lang jud ka mulapas sa mga gastuhon para maruling nimo pagbalik. Sa pagsugod nimo og negosyo, unsay kalisod ang imong nagian? Grabe kalisod akong naagian kay kasakit og kalipay gyud. Pero wala lang gyud surrenderay, go lang gyud para sa mga bata. Tingnan na gyud ang mga negosyante no. Pero sa pagsugod nimo og negosyo te, nakapil ba ka nga kulba siya, lisod siya kanang Dilak dito ato nga time sa una kay pamati na ko no, di na ko kaya pero ang ako ang magud nga ako mga anak ba unsaon ako pagpadako nilang tarong. Lagi na gyud. Positive lang gyud sige like unang kon makulbaan ka nga basin mapildi ko ani akong 5 mil nya. Sa unang panahon dako ra pinang 5 mil. Unsaon pagbalik ba? Pero nakatry naka nga ni puno pud kag kwarta sa imong kuan na kanang kapital. Nagi time ina mo puno gid ka pero kinahanglan laban lang gyud. Laban lang gud. Murag sugal, murag kuan sugal, sugalan na to sila. Oo. Unsa imong kinaiya o abilidad nga nahimo kanimo nga malampuson nga negosyante? Ang ang abilidad nga nahimo kong negosyante, malampuson. Malampuson nga negosyante mao ra gyud ang pag-ampo sa Ginoo og ang ako ang pagtagad sa mga tawo nga patas ra. Para magbalik-balik ako mga customer. Ito na feel pud ba inako na si ate kay usama pud ko sa iya mga customer nga anindot pud siya motagad inganin ana gid siya pag-treat sa mga customer tino nga patas fair parehara man jud na dayon kanang tarong nga pamaagi ba pag-entertain dili nimo singka-singkahan kan di ka mag-isog-isog baalag na ka sa in a bad mood but nama ka sa kuan negosyo man ka walaon nimo wag tangon nimo ang imong kanang bati nga batasan nganong kana na abilidad o kinaiya ang imong gipili isip usa ka negosyante Abilidad siguro ang ako ra gyung pagka ako inani ra gid ko. kanang way kausaban Wala ra jud koy kausaban, dili ko plastic ka pagkatawo. so ako ray plastic di ay unsa ang nindot nga epektong ang gihatag sa imong abilidad o kinaiya sa mga katawhan Magsige sila kuan, balik-balik diri sa kontindahan. Mao ra gyud siguro na ako. ikatulong nga major question nganong wala ka nag-empleyado o nanarbaho mas gipili man nimo nga magtukod og kaugalingon nga negosyo Siguro para nako mas nindot ang negosyo kay sa manarbaho. Kay bisan ginagmay makatigom rata. Kay sa manarbaho kay monthly baya ang income, di ba?
So mas nindot ang negosyo. Pero lisod pud kayo tisa. Oh, okay rag lisod pero laban lang gyud. Inana man ginang negosyo. Ay wa man jud ka ng negosyo nga sayon. Tanan jud mag-agi kay kalisod. Antod mo grow ka, kailangan jud imong kuan kanang unsa ang imong matabang isip usa ka negosyante sa buloon. Nang ako matabang maura gid ang pagpamaligya dili kay nako mahalon para makatabang ko sa katawhan diri sa Buloan. Unsa imong ikatambag o ikasulti sa mga tawo na bag-o nagsugod og negosyo? Nga ako ikatambag sa bag-o nga nagsugod og negosyo nga go lang gid sila bahalag na ay panahon nga ma-down laban lang gyud kay ang ending ana is success ra gyud. Di jud mahadlok sa mga kapildihan, tino? Kanang ug unsa may mga opportunity nga makita, grab na lang para maging success. So ang kinalasan mo na gini ang ending. Unsa sad ang mga bawal na buhaton isip usa ka negosyante te? Ang bawal siguro kinahanglan limitado ta sa pagpautang. Kay usa na siya nga ato ang tindahan siguro maabot sa punto nga wala na sulod kay tungod sa imong kaluoy. Sige lang kag okay. So walay kaloy anan. Ay kaloy ay balag igsuon. No, tino. Siguro na pero limit lang. Limit lang kanang Mag-limit lang ta. lag dili lang palabi ba kanang example og daghan karon na malit nya orag ni Mas dako ang utang. mas gamay ang utang go. Go. Pero kung dako pa ang utang kaysa imong nahalin, dili gid siya. Dili siya maayo gyud. So mas better na lang dili na magpautang. Maluoy jud kati sa na siya inana nga mga negosyante. Di man gud ta mga incheck, mga Pinoy man gud ta. Kay mga incheck kay bahala og piso. Daginutod kita kay Pinoy man ta. Last na jud ako pangutan nate. Kanang sa imong pagnegosyo te, unsa imong napundar? Kani mo siya yung pinaka best nga kanang question gid nako. Ako na pundar. Napundar. Akong katong balay na mo sa bukid o kada mo sakyanan. Di ba unsa jud ka kanang kahigpit og kwarta si ate gud kanang balay na pundar og sakyanan. Sa una dete, what mo sakyanan Ang pa? motor nga Rosie nga mo pa pwede dalaon ako og manuray ko utanon. Ikaw jud mangunay gud ka sa una. O sa una, abot ko uslog. Unsa ka kon si ate bahalag babae siya, nagpakalalaki pud siya kun siya pero inabagan sa iyang bana din. Okay, day daghang salamat. Ako dai si Lorgie Gomera og si Ate Mary Jane Bentazal. Thank you. Thank you.